Gawas sa mga parokyano nga dagool sa padayong pagtakob sa Basilica Minori del Santo Niño, samtang gisusi wa bay natakdan sa kaparian o ubang mga kawani sa nagpositibo sa sakit sud sa simbahan, itidlong sa intawon ang kinitaan sa mga mamaligyaay o kandila. Si Annie Perez sa dugang detalye. Tuyong niduaw si Donald sa Basilica Minori del Santo Niño aron managkot. Usa siya ka public school teacher na dunay daghang pangaliya karong enrollment na. Apan tungod kay gisiradan ang simbahan, sa gawas nagdagkot og kandila. Ako sang gipray as ang akong mga bata, mga unta, kaning tagalan sila mayong palawas, dili sila makakuha sa ano, kaning delikado nga sakit. Kipasabot sa mga namaligya og kandila, minus na kayo ilang kita humang gipahibaw sa mga pari nga di una nila pasudlan ang simbahan. Si Janeline, tag 200 pesos na lang iyang makita sa kaniadtong 500 pesos ang adlaw. Nainay lang, wala ginagmay. Parang hindi ako nitaikon. May lang sa kanang ng mga suki. Apan hangtod wa pay resulta sa mga swab test sa kapin 20 ka pari og staff, di pa makabukas ang basilika. Persons under monitoring sila human nagpositibo ilang tigluto. Gipaabot pa sab yang confirmatory test kung nagnegatibo na sa sakit human nakagawa sa tambalanan. They're doing well, man. Suspected case number one. And what, nagulat talaga gini sa resulta sa Department of Health na swab test niya. Kung mag-negative siya, then he can go back to his work already kay. Samtang, nagpagawas na og bagong executive order si Governor Gwen Garcia sa pagtugot na sa mga religious gathering sama sa mga misa. Apan katunga ra sa kapasidad sa simbahan ang makasuod. Kinahanglan sab nga dunay istrikto nga social distancing ug ubang safety protocol. Annie Perez, ABS-CBN News.